back again sa mga channel guys, Kin and Kim Family Vlog. So karon guys, di amis ubos sila sa tatay. Ari mi dari magluto sa among nganda ni be. Kanada. Super moist chocolate punch. No. Kung sa dari pa pajibar. So guys, mo na sa gamunan nga kuan, pang cake. So, ari mi dari magluto dari sila sa tatay kay saba datos ibabaw na ay mga nanggikanta-kanta. So, arong di ta makasagap dito sound sa arita dari sa ubos. Kana sa mga gamon guys. Gamon ni dang sulod kari dia. Agi mga isagol na ni guys, kari dia. Tubig, oil og itlog. So, dira mi guys, dira mi itlog, tulo ka buok. Dira mi oil. Paman na nang i-mix karon siya guys. So guys, kanira ihang kuan guys, ipandong karon na makagbangag buhok na itang niluto. Kay wa ko hairnet. Ito naman naman guys, kaning isa ka pa. Mo ni gipadani at Josephine, lumikan sa Texas. Kaya natin aman ang lutuon. Aman na ni mix. Pare original amo pang mix. Mix lagi ni. Dili agad na nga pagka-binir karon. Butang ang tubig guys. Di na ba butang ang sukal? Di na oy. Dili na butang ang sukal guys. Tao. Ang assistant si Kinkin guys. Madabo pa naman eh. Mix lagi ni. Na guys. 1 and 1/4 tubig. So dahil nataray bagang daon. Kuha ng mix na. Namurot tamis naman siguro rin ah. Tapos ang i-mix siya. Hingatang ang tubig. Okay. Update pa ng assistant guys, Kinkin. Kita lang mga andan yan ga. Guys, lamin na kanan. Uy, saan na kino pa nilaluto? Sama. Batuon pa na naman guys na. Guys, yan na. Hala, ginoo ko. Hala, ramian naman si sa hala, samosa nito makita rin kanunay guys nga magluto-luto ni. Matay lutoon na rin itong ipagpadaan nila sa atin. Thank you so much Kazo Ate Josephine sa mga ipadati nga mga ingani kay nami luto niya uy timurot sampurado na ay tamis guys tamis ay sakto na sa katamisun hindi na dyan sa akin mga lagasukal guys mix sukal ulit. Guys, si Kinkin mo yung assistant ron. Pwede na siguro ni Dino. Pwede na ni. Yes, pwede na ni guys. Kaya na, patataran sa nang umanid. Dana guys, diya. Muna yung amang lutuan karon kay wa man may ubin darhin taon lagi kuan amang bahay. So, kani mo yung amang lutuan karon guys. O, ubin di rice cooker. Muna yung amang kuan ron. Ari na mga lutoon. Naman sisang i-steam na rin diya. So, lahi ag amang kuan ron guys. Cake kay... Nga na yung diya. Kung man may oven, so dari naman siya lutoon res amang steamer. Kaya kanang amang rice cooker guys, wa naman mugana ni kurente, awari ni skazo, di ba mugana lagi ni skazo dugdubag kanot. So dari rin guys, magkuha sa kog dahon guys, kay mao yamang hapinan darhi di hapinan ni namang darig dahon sa saging kay arong maluto tong atong mix nga gamon namang snack karong adlaw. So, kuha sa kog dahon guys, ubani ko ninyo. Guys, manghuhas ako dari dahon guys ya. Abi sa tagida. Kuha ka guys, cha. Diyan nagatang dahon para sa atong lutoon. Nas ko agi na ni kagkuha na ra. Bigid mo pagka rin na ra. Silan. Ano man ni pako? Pako ni? Di mo siguro. Sabi ko pako to. Diyan na guys, pak. Di ara katong gamiton hapin sa atong oven di rice cooker. Matay atang oven guys kay wa ta dari laing oven karing rice cooker atong gamon. Guys, dan nagamang kuan oven di managyapinan. Managyapinan dahon. Kaya managibutang dari katong amang gamlutuon. Dan na guys di aman na ring ibutang. So guys, sa tanay luno dari katong lutuon. Ata sa nga na. Laoy, perfect na baka ni. Guys, madaan na baka nga amang kalaki. Ito na namin ibubo ni Taranday, kaya marang magamay ra. Yan na guys, amang ibubo guys. Madluto lagi ni, sus. Papa. Gabati na na si init kay mo, gahi man eh. Tikig ba mo tikig? Te, na te, aga mo
Oven de rice cooker with hapin-hapin og dahon. Asa ka? Da basta aris probinsya guys, ngita jud paagi aron makaluto ta. O pa social patangita tag oven asa patang di ta ka utang tag oven. Mahal ba tag oven sa napay down payment o. Kaya na guys. Sana all. Tama na itak ang karon guys, kaya na naman ay tubig ng ilawom na na. Mag-ampo lang tas Ginoo perfect na siya. Agatong cake. Chocolate moist cake fudgy. Cake ni day cake. Magama si mama cake kay negosyo tag cake with buan. Magnegosyo may cake guys nga hingani ka manggamit. Oven di rice cooker. Na guys, first time namang maglutog ingani. First time namang makalutog ingani guys. So ragatang original nga takub. Asa ka? Nama ba ni Papa Gabriel? Takuban na natin guys. Liit na guys, liit na. Okay, dara guys. Dara guys, amo nang itak-ang ring amang cake. Dara baga-baga na ring amang kado. Okay, dara guys. Ato ni bantajan guys, kung sa isang tsura dani. Diyan tataod kay. Nakukulbaan ko sa mga kalaki. Okay na ba dayo? Wag ba na dyan? Okay rin? Ano ba? Okay ra? Magtakilid man lagi ko. Karite? Kaning takog. Dama-dama din takog ba pa kayo na? Okay na guys, yan na. Siya, di ka magluto mo rin sa bingka guys ba? Bingka. So dari may nagluto guys, kay luag, lamdag, di pa natos bay ngit-ngit. So dari may dia. Di ara guys, sagateng. Bantajan ni natin runugan sa isang resulta daning atang giluto guys. Oven di rice cooker. Grabe ka. Mana atang tingan ara kanang igo-igo ra sa kuan, nang di isa ka jo dabdabag maso ba steamer. Mo na imong oven di rice probinsya kana. So guys. So tanawa ato na mga kuanan sa guys, obserbahan ug sa isang kuan. So anak mo diha, steady ra mo. Kay dira mi dari. Hangag na skin guys, ipahaon ni jag amang gitak. Ang mo pagari pagtakang ipahaon na. Excited ka aso ikaw. Okay ko. Unsa man yung mo? Kaan pud ka. Unsa ni kaluto. Ni kaluto na magkauntahan, okay? Buhat ko itlog. Buhat ni mo gitlog. Saan man ni mo gitlog pagbuhat? Na mix. Unsa ni kaman? Ituhon. Unsa sunod? Pangasong ati kutsara kaw. Aso to sige tong itlog to kato tag prituhon. Ito mga puti bitaw guys nga mga kuan sa itlog kay yellow ra may magikuha mo ray mangisagol dari. Alami ka jugsog man karang kagaay ka aso. Na kumbatikin. Na mapagpakan ring atang kuan. Hala guys, na hala ning tubo na jud siya guys. Hala ning tubo na gatang niluto na. Padung na jud siya guys, na jud murag improvement man dijud. Ay, di ay bata di ring grabing kabisi ka jud. Sa imong trabaho ri Hakim? Sa imong gibuhat? Itlog. Mo nagputi nga itlog guys ya. Yellow ra may amang gi sagol. So di ay puti di amang gi pa mix ni Kim kaya man ang prituhon. Itlog ato piso ma. Naka. Itlog piso. Na di ay. Ay, di siya madapit. Bye. Nako na dyan nakita ang itlog guys, ug piso, stilan. Mangitlog na rin ang piso. Ang piso noon magikan sa itlog. Ito manok. Katong manok nga hinangkan mo mamiso no. Tara nga kaya tanang timplahan ron kaya tanang prituhon. Ning tubo na na. Hala guys, ning tubo na. Hala lapas na maskuan. Takub, arsahon makadanig takub guys. Hala, Ginoo ko na atay no. Hala guys, arsahon makagisang takub danhi. Hala Ginoo ko. Tanaw ning tubo nagmaadso. Hala Ginoo ko. Na excited na skin. Excited na sa mga kuya kinkin. Pahaon na niya. Pahaon naman ni dyan. Saan pa man natataod. Mo na siya day no? No, so, mo na siya guys na. Diya. Na mo po. Yehey! Woo! Nanay pag-asa guys. Ti, diyan na ti. Hala, nanagamang ko anti diya. Diyan na, nanguan na si Zakay Maramazang nanguan na. Hala, natibuok na siya day. Napurma na. Excited na may resulta. Ginoo ko. Hala, Ginoo ko guys. Hala, hapit na. Kin ganhera sige ihap-ihap. Mo pagari pagtubo, isa nang ipahaon. Pastilan. Wala, luto na mo. Diyan na tataod.
Diyan na guys, hala, nangabuak naman si Zag guys na mura na Zag bingki. Bingki? Mura na Zag bingkang ng liki. Tanawa guys. Hala guys, mura na Zag bingkang ng liki. Tanawa. So guys, da sa Miss Kim Kim na rin, nagligad-ligad, minaris katri, last tatay nga na. Namin na rin magligad-ligad sa katri guys. Kaya bugnaw, narang ka bugnaw, kaazo. Daga po daris bintana dia. Oh, see? Ara lamiya ka jud rig hangin. Hangin ka jud guys. Ara kabugnaw pa jud. Ingon mas kim lami kuno dari mag ligad-ligad. Kaya kuno may maghigda-higda sa. No dari mas kim higda-higda sa mas kim guys. Nana guys, amo na nga tilawan og hanin na ba ni? Itaw. Tusok ka dai, ikaw tusok dai. Nana guys, agamong cake. Hala. Luto na? Luto na na. Na guys, na guys. I'm it. I'm it. Excited na sa skin guys. I'm it naman ko no. I'm it. Mansa tataobi. Kaya ta sa pa. Kuanan. Hama nang haunon rin amang ginama nga kuan guys. Homemade cake in the oven di rice cooker. Hama nang haunon rin amang kuan guys. Homemade cake. Oh, di na guys. Masay butang dari. Di na guys. Nga na guys. Ba na to? Tadaan! Hala! Ralamiya ka so guys! Yan na guys! Kamang homemade kuan cake! Homemade cake in the rice cooker! Hala guys! Yan na jud! Wasa ko ka to kuan nina magama! Hala uy! Pwede na guys! Huwag na may birthday kami na magama! Huwag na lang may icing-icing! Mas lami man itong may icing-icing! Kaya kabuyan! Matada itong icing! Pwede na guys! Mamana yung pabugnawon! Akin kaya tang pabugnawon kin. Natadad to. Day. Ganda na skin kutsara. Nena guys, sagamang cake. Ito sa pabugnawon big. Oh wow, grabe ka. Woo, grabe lipat ang Kim. Wow. Insa Kim. Ito sa pabugnawon kayo arang pang inita sa guys, ha? Chocolate. Chocolate na. May kuan guys ba? Kanang na bingka nga dake. Bingka? Mo ni bingka day, bingka. Lami lagi na bingka. Lami nga bingka no. Excited na magagamang bata nga gamatoy guys, tanawa Gusto na ni ja hiwaon. No, nagandam na may kari guys sa panghiwa ay. Ha? Andaw ka na nanyo kana silong. Isa ani mo? Nanyo na silong. Dek-dek ka ni kutsilyo. Tangi insa na kayta sa pabugnawon agatang homemade nga cake. Wow, do you know guys? Dana guys, nalagi maglaway na rin. Pa, tadi pa. Dili ka init. Ala, guniti. Alam niya lagi. Lami na. Humot pa si Gajo. Kinsa man eh. Giluto na masamang ubin. Toy. Hoy! Guys, atingas ka brilisan na mo giluto da sa among ubin pa na may ubin. Mora na. Sa isa ka kuan pa. Napad ko. Tapay isa. Yes, perfect guys. Karon amo na ni tilawan ini mabugnaw na kay init pa. Perfect ray. Perfect. Ay, kaluyas Ginoo. Yan na guys. Paabot na gado ka bata na paabot na hamas kuya guys pa. Naamadi na. Init pa na lami ang magsasahiwaon guys. Bugnaw na. Yan na guys. Amo na ni nga ko anon haunon. Ya, mga ibutang na rin sa mga dahon guys, ya. Muna isap, sagli ng puti-puti. Okay, kuhan. Tara guys, sama ng haunon na rin sa karir, ya. O, sa haunon lagi. Okay. Ata na naman iingon. Tadsun. Na guys. Hala. Dahil lubot na may mga mata. Impato sa kuhanan. Hala. Tara guys. Hala. Ito yung sadari. Excited na mga chikiting guys. 1 2 3 Yay! Dena guys. Dera guys. Dera guys ya. Okay, imo nang hapin-kin. Ang imo ate, tagay paghapin. Kakin-kin na guys. Kuya Gail na. Sa ate Unikari. Ako hiwa. Na. Adik ka ate Unikari atang aksian. Gamatoy man. Makari mo day. Iwain mo na. Gahara magkutsilyo na to.
Diyan na guys, diyan na. Excited na sila diyan. Mga kauban. Kaya kin excited na ka. Sige, sama sa ring hiwaan guys. Among chocolate nga kari. Yehe. Amarang happy na no dahon guys ya. Uy, gino ko excited na mi. Wala rong muka, rong mi akadzu. Ha. Okay. Nga ano. Wala guys, na nagamang kuan. Gali kay wa na may icing beres ibabaw. Okay. Man may magamang icing. Okay, hala rong muka kadzu. Hala, dai no. Rong muka Hindi na ma. Kisa man una? Imo Kim? Dai. Imo na Kim. Dai Kim. Yehey. Oh, tipid na hugasan guys. Naraga Kim Kin pud. Yehey. Wow. Tagak. Karong muka ni Ja. Pagi mo dai dia. Yehey. Oh, social lagi mo ko sila nang ko. Oy, grabe sila nang ko kabandiha man. Diray mo. Tara guys. Okay. So sila Papa Gabriel at ratong dadaan sila dadto guys. Okay. Okay, diyan na guys. Si aga pa. Lami Uy, agi ikaw Ken. Uy, agi ka dai. Agi ikaw moy. Lami, gamay raman. Dai dagan di Diyan na guys, tiya. Asa. Hati ka baw. Yummy ka jo guys to. Lami na. Lami lagi wow. Lami ka jo guys. Nagaha guys ya. Wala din na kinahanglan og plato-plato ni. Dahon-dahon rataron kay tipid ta sugason. Dara guys ya, kaansa ta? Oy. Ano guys, dugang na skin guys, ya. Duha na isa ka, duha na ka slice. Oh. Dai. Ano guys, mga busog mo dari ron, mga snack. Ngantanin jo guys, ya. Lami guys na lami ka jo oy. Lami Lami guys, salati. Salamat ka jo ti Josephine. Lag na skin Kim guys. Kim dari Kim. Yehe. Tandaan sila papadat turon. Kami jaka aja sida. Imo Kim kain Kim. Dakin, masukin. Dami jud na. Dami jud sida guys. Di dai? Dami jud kayo. Dami jud. Perfect kagamang gama rin guys. Tulog to pa isa ka kon to. Lami ka jo guys. Asa. Mo na mang kanan guys da dahon. Amo na dadan sila sa papada tuog si Kuya Gail guys. Batikim. Fight. Apa ko? Dala na makabusog no. Dali ra sa makabusog guys. Jawa ba dyan dyan? Suma ka? Wala lagi. Lagi mo Kim, tiwasan na imo Kim. Perfect kagamang gigama guys. Yay! Woo! Salamat ka Jote. Thank you so much Ate Josephine nakagama na may cake. Tubig. Lagi gidanghaw na. Kaduha naman yung dugang si Kim. Wala, lami ka Jote guys nabilin. Amang dadan sila sa kuya dato si Papa Gabriel. Kalau tata ning human hadari kuan dia, tiwasan sa rehang gamay nga kuan. Kaen. Yan na guys. Miun Imagine na ninyo guys nga kanang pajibar. Yan ang pajibar guys. Pajibar nga choco mo jud siya. Pajibar nga chocolate mo jud.